Hi guys, good morning everyone. Good morning sa tanan akong mga followers, sa akong mga solid supporters. Good morning everyone. Naglimpyo ko gikan sa Paris guys. Kay dagan, grabe ka dagan sa ihi. Mo ako ang gilimpyuhan. Kay para unya og mo init. Pinata mag-uol kay nalimpyo na. Karon kay akong ilisan ang tubig dito sa tiris nato. Kay para akong mga dogi na ay mainom. Ako asa ning hugasan sabnan sa nako ning butanganan sa ilahang tubig guys kay para limpyo. Kay init kung init man gud kaayo guys. Maglumot siya parehaan ni oh. Mag-green dayon niya karon ato na po nimbrasan gahapon guys ang lako ming banana nagkauli bidabiin na kaayo dito mi sa balay sa tong barkada katong sundalo tagay pud ginagmay nya ang akong plano gid unta karon guys is matulog ko kay para mawala ang sakit sa kong ulo kay sakit sa ulo ning RH nya kay nakita na ko ang balay mura mag hugaw-hugaw naman po siguro ning bug-abog naman po kay wala baya ko kakuan kagahapon ka trapo aning salog ako ara ning gisagigan kani yung lang lakaw mo ni gahapon guys motong wala na ko na trapuhan ang salog karon manglimpyo ko karon dire. Unya na lang ko matulog pag mahuman ko tanan. Kay para wa nay hunahunaon. Nya Lunes man karon si banana ato sa yun ato sa yang work. Nya guys. Yan, hinay na ato ang kuan guys mo nang nagdali-dali kung salud guys. Okay, ato ang kuan ko hinay na. Padulong na sa palong ang tubig. Gani napalaban akong trapo. Nakakuan ako sa pupo. Pupo sa iring. Ay, pupo sa iring. Pupo sa kong mga dogi. Ako nang kuan ako sa nilaban ang trapo kay magtrapo ko og lamisa. Loy, inay na jud ang tubig ayaw sa intawon. Oy, saywa pagod mawala aning agasan ni mo gani ni. Ang ubang mga tubig sa gawas guys, ako nang nailisan. Muna nga. Taga-adlaw mo ko nagailis ang tubig ana nilagay sa lahang ganit langgana. Taga-adlaw din ako naginailisan nilang tubig kay para limpyo. Magtrapo sa akong lamisa guys. Ay, ito na yung mga tubig. Ay, Mickey! Good morning, Mickey! Antay! Akong gipakaon og tambal ang akong mga anak-anakings. Mangrapo sa akong lamisa. O, kadit lang. Rapuan sa ni mami ang lamisa, ha? O, kadit lang. Pwede rin na doon matubig sa natin guys. Ang nilagot guys. Ang tanong kay kaday ay. Ay, napay mga sinsilyo sa lamisa guys. Si Ara guys. At iniibutang diri guys. Kunya kay. Gagawin na ikaayo. Hindi na lang rin ako iniibutang.
Puno na ang tubig, guys. Tangan sa nato ni ang kabo kay para di ta mahutdag tubig, guys. Ako sa ning ibutang dito sa gawas, guys. Hugasan sa nato ni plato, guys, kay ang atong agas, guys, hinay na dyan. Hinanglan siya hugasan. Si Banana lagi nang usap pintina. Niya ako po. Kainom sa tubula kay para atong dog mukuan siya, guys, mukusog. Niya nangot na po kog bulak gani ng buntag. Para imnon ako ni unyang gabi. Yan, actually narabag kalaya ang bulak dito, guys. Yan, katong ako arabang gitangtang. Ang saon na lang. Magtanong siguro kog otro anig bulak, pero diya sa kilid na ko ipaagi. Hindi sa tubangan, kay mukuan ang atubangan, mulabong. Hindi makita ang mga tao. Hugon ako datong gas rin. Igamit mong guna na ako gabi ang gas rin. Pag-abot na mo, nagluto kong itlog. Naanay fried chicken. Kaya nagpadala, nanghinay na dito ang agas. Tunoon sa dito ang CR kay. Salungan sa na akong CR, guys. Nya karon, guys, ay dili man ko nagtawil-tawil man ko, mananaw ko dito sa sulod. Dili na ko makaligo na dito, ako ang dugo, grabe ka kusog. Gawas ka, Dom. Gawas ka. Kusog ka akong dugo, guys, dili na ko makaligo. Na po ng tubig kay nadagan ra dai na po ang kuan mo. Ang kaning Clorox. Perting gibuhan na mo atong kuan, guys, atong pag Valentine's kay nagdit-dit mini Banana unya kay ang birthday sa kong amiga nga sundalo ay sa Pitsa 12. Pagka man iyang gi-celebrate og Pitsa 14 kay Sabado man kay atong Pitsa 12 naman siya trabaho. Atong gikuan og Pitsa 14 dito mi sa Boulevard nagkuan nag-celebrate. Perting bibuha dito, guys, daghan kay tawo. Kay laaganan man na diha og mga tao, guys, sa Boulevard. Naman diya tanan ang mga karaoke, diskohan, mga kananan tanan kung gutumon ka, livean. Diya bibo kay na diha. Mo nang diha gid ang mga tao magtapok pag magabi. Dito makapili kag mga pagkaon dito na ay seafood, na ay mga inasal, ano ba? Kompleto. Ito nga. Kubutomon ka, pwede rin yung kamukaon dito. Ngunit na kamangita og lain pagkaon. Kaya naana dito tanan, guys. Ang pagkaon nga mong gikinahanglan, naana dito tanan. Nya barato ra. Na ay 60 pesos. Only rice og with drinks na siya. Naapoy 90 pesos katong dagko kaayo nga fried chicken or barbecue nga chicken. 90 pesos only rice with drinks. Moto nga. Na libre na mi sa kaon, wala na lang minangaon ni Banana sa kuan kay
Ang plano mo dito sa ato, dito mo yun. Sulayan na mo itong inasal ba katong fried chicken dito na apple barbecue. Kanya kay, dito magpag-ihawd ang birthday sa mo ang barkada. Naghumba siya, nagpansit siya, basta daghan to siya handa. Okay. Ano lang, may nangaon dito sa amo ang gisabutan ni banana na. Kuan na lang ni. Ito na lang may nangaon sa yahan eh. Nalibre ang amo ang pang fried chicken. Oto. Ngaon mi dito na mga alauna na mi sa gabi nakauli. Ing adto mi alas 7. Nya sila kay nanguli sila kadlaw na jud guys, mga alas 3 na daw to sila nanguli. Nag-video pa sila dito. Kami nanguli na kasi banana makiguli naman. Moto nang una mi uli. Nya. Kuan kani. Pabilin sila dito. Moto pagkaugma ato guys. Agay na isang. Magpakaon sa ko sa kong mga miming guys. Nilakaw na hinong si Wakwak. Nalimtan na ko og hatag kay. Nabisi na magud ko di ari o magkuha ko silahang pagkaon kaluoy sa kong. Ay nara di si Wakwak di ay di man gud makita oy kay itom kaayo. Nara di ay. Dari o nen. Ako magsisiyo guys o. Ako pa nang pangkuanon. Kajot lang kay magkuha tag kuan. Pagkaon. Dari o. Pagkaon na. Hawa diya George. Napunay ital ni mo George. Si George yun. Pero kayo siya. Mga miming guys. Kaon na sila guys. Palayo sa imong mama kay mangaway na imong mama. Ang akong Inday Rosel to natulog. Sukar ba na? Rosel! Ali na. Kaon na mato may merkado niya guys kay wala naman day katpod si Rosel di ay. Palit ka din ni katpod niya niya. Isa gana sa katpod niya kung gipalit bag-o guys. Kuan lainan siguro siya sa lasa ani ano ba? Sige na kaon na. Rosel. Dali na day. Ako sa ni ito. Pagkaon na. Bisik na naman. Nangawak-wak na. Ali day, Rosel. Ali dire. Rosel. Dari ka, oh. Suga, suroy-suroy na. Paso-paso. Ba day, ba day? Tara. Kaon na, di na masige simot-simot. Oh, diya. Muka eh. No ha. Kaon na wak. Sige na wak. Nara oh. Pagkaon na naman ka. Wak-wak guys. Dili na siya. Tiwason na to na itong trabaho diri oh. Yan guys. Magkuanta sa gasrin. Magpalit mig isda otro. Inito na po ni kuan. Inununan. Unsa man like nga gitagaan naman ti kag cat food mukaon kag rice. Nya na yagman ako panarapo diri mangaon na mo rice. Mukaon siya rice guys, ngitas mi kig rice.
Buwan sa nato ng gas rin. Yung init na ang tiris. Mong gani guys kay nang limpyo kong sayo sa tiris. Pati nang inita oh. Nya, mo pag human ako limpyo guys, pag gawas na ko, giihian na pod, paita. Igo ra ko gipahuman og limpyo guys, giihian dayon. Wa gi butasan lagi. Sibot sa mga naman ang diya. Sibot ug si Dudong gamay. Si Dudong gamay nakasuon na lang ko din niya nga. Si Dudong gamay dili gid baya na mo kuan diya mangi. Dito gid na sa ubos nakasuon sa iya kay. Ug unsay makita ni Dudong, suon na na. Suon. Ako ning initon kay murag ni action og kuan. Atong herbal. Magbutang ko daan diri sa baso nako. Nara tong herbal guys. Ang bayabas ato, man kog kaon sa ay inom sa kaon ninon. Man kog inom sa ato ang gabon, so karin akong bayabas ato ang imnon. Ano man ko ano? Hindi man ko sa balot. You're the reason why I don't know what it why. Itong ra ko ana guys kay para dili guot. Akong bayabas unya na nadapit. Kay mo pa may pag-inom nako sa kuan guys. Sa ato ang gabon. So ako ana ni sila pakanaan guys. Ano na ako sila. Ako asa ning ko anong dito ana para makitaan pa dito. Ako ning hipuson ang pagkaon ni Rosel. Naman dyan, Rosel. Hindi ka pwede mo kaon sa rice kaya magsuka ka. Ako sa silang pagkanon guys. Pagpuyo ba ikaw? Kana yung pagkasirok ni mo ha? Sirok juga ni si George ba? Sa tingkaon na mura magmahokdan ang kanon. Wala ning uli sa piring ay. Ano po ka ito galaag? Lagan si piring guys eh. Na pagtrapos sa tong gasons guys, limpyo na na tong gasons. Ako ang kaning kaliro na ko nalago na siya kay sa uling be na ako nagiluto ang inunan sa akong dogi guys pero maputi ra na guys pag malimpyuhan na kay kumanang hinisan. Dire na pudta, pagkaon na pudta sa tuang mga dogi kay ting pamahaw na nila kay ang oras o City 35 na. Ting kaon na pod nila guys. Pagpuyo niya George, pagpuyo George. Ay, nako. Dahilag mukha ni si Dudong ron. Si Boots, mukhaon baka ni si Boots. Wala ikaon-kaon si Boots guys. Sige na siya ginom og tubig. Gamay lang. Ayaw ha, kay mahulog. Hinday. Lang hindi, butangan akong chicken gamay.
kay para mukaon. Mga tipasi eh. Akong mga miming. Ngaon po ni sila rice. Ako na lang pong kuanan si Piring. Kay mauli man gito si Piring ron. Kaon man gito. Dainan na lang na ako si Piring sad. Kay puyo-puyo, bakit mo kaon guys, lamon-lamon gyud. Inday. Day. Oh, day. Ay, sikin, day. Ala, day, oh. Wee. Gipagtanan ako sa chicken kasi dool na yun. Wee. Na. Chicken. Ay, chicken day, no? Ang sobrang na mag-ubi, day. Guys, magtimpla na naman tayo ng pagkain sa ating mga poor babies kay para makakain na sila sa Huy, dagol. Happy ka din. Guys. Nga namik eh. Dito ra sa lamisa mo kaon. Dili diri kay mag-uot tag maayo. Nya na. Si Mickey uli kahulak. Dali Mickey. Wakwak. Ulat. Si George yun. Basta tingkaon, maduklan yun sa permi guys kay ikahulat. Pag makakaon ni sila guys, agoy murag nalibang na po ng isa ka bayi dito. Nasa siya nalibang. Tara guys ay. Pagpuyo ba? Ikakahulat karon ma. Libang guys. Libang ka? Tara guys. Nalibang? Nalibang guys siya. Tara. Nalibang ikaw? Hindi ka ito na hipuson. Ilan kay baho. Naman na siya libang guys. Hoy, wala nang ilo. Ako sa ning trapuhan ng lubot ani kay. Ay ako lang sa ning kuanon kay. Nagkuha sa tissue. Nara. Diriran ako na isa. Tissue na to kay baho kay ni. Diha anak ko ikuan. So gagandagan na si Rosel kay CR. Kumana siya CR, gagandagan, murong namini. Nasabnan kay baho kay ang tae guys. Ailan na ko na siya malibang guys, mabaho kayo. Mabot sa gawat ng baho. Hoy! Rosel! Wa na guba atong kuan. Tara guys, oh, kiat kay ni siya mo CR. Hoy! Kabanha ba oy? George. Continue ta diri guys. Oh, nang lang pagkaon guys, oh. Continue ta diri og timpla. Ay kani kang kuan man ni oh. Kam. Saba, nag-vlog si Mami. Siguro yung mga iro sa gawas. Nagbana sila. Ay, iro day.
Bana man kay day. Ang kasut lang dong, kaon lagi mo ron dong. Hapit naman eh. Butangan ako isda kay si Inday mukaon mag-isda. Day no. Kaon isda Inday no. Ang isda kay parte ng pagkahumuka. Kay gisigig init-init para lami ilang kaon guys. Initon gini ilang sudan guys. Hoy, COVID na kuan. Suga di ay. Hora gud di George. Kani gud si George. Badukol na pud karon. Timpla pa ta ha. Day. Ini kay day. Sikin day. Sikin. Ha? Sikin guys, kaon si Inday sikin guys. Sikin day, sikin. Ang problema karon ug mangaon ba ni si Dudong Gamay og si kuan karon si Bots. Na si Bots kay wa jud ka ang kaon. Arting artiha. Tangan akong sikin si Inday. Sikin. Tilawi gani na. Sikin. Na, tangag sikin Inday o sikin. Butaan akong chicken guys kay. Sikin. Lagi. George po, gamay lang. George. Paghinay, George. Oh, dong dagol ah. Oh, Inday, dali. Hawa, di, Miki. Itagaan na siya mo. Ang kuan pa man dira eh. Na guys, nangaon na silang Inday o si Dagol o si George. Winner si George guys. Una siya nahumang kaon. Winner siya. Kani ako na po ni ihatag nilang bots. Dala uban pa guys. Ito nagkaon pa man si Dagol. So diri na po ta magpakaon ta sa. Huddan na mo dudong Dagol ha. Dali. Gigutom na ka. Nga di man wala may kaong-kaon ko. Gutom lagi ko dara oh. Dudong Gamay. Oh. Di na. Naning kaon na si Bots. Very good. Kaon na siya. Dali na. Naunsa man ni si Dudong Gamay. Oh. Kaon. Tura guys, imo kaon. Hadlok siya naon gud si Bots. Pagkaon na. Gina. Very good kaning kaon. Si George o si Bots kaon na yung taon. Naid mo ani utdan ni Bots. Ni pas guys. Naurot oh, naurot. Guys. Alam-alaman siya guys. Alam-alaman para mukaon. Murot ha. Na ha. Para sudlan tiyan ha. Pakikin murag ihaw. Kaon daghan. Yang ihi dito. Ato ang kuan yang ihi. Lubuan ang ihi guys para dili manimaho. Turo. Tudong kay very good kining kaon. Ay lag daw magsuka ani nila ron.
Na very good kay nag-eat na in taon ako ang boats in taon nag-uol kay ko ani kay mag og wala og dili siya mukaon karon guys mag 3 days na ni siya wait on kaon ay kay kaon na hapit na siguro ni nawala yung uwag. Hapit na ni nawala yung uwag guys kay mukaon naman ali diri ayo di ako nilabot dudong ay isda na na Tos dudong ito ang kaon pod si Dodong. Very good pod si Dodong. Ay, salamat nangaon na sila. Hindi na ako magproblema to. Yung mga naidogi dito. Itong Doberman. Turao. Ito sa kuan. Dalian na dong. Kayo mana si Boots dong. No, Doberman guys. O, turao. Mga nindot eh. Mga nindot kaya hindi sila iro din ako. Hoy! Ang ilog lagi ba? Tai yun, pilit ko. Saan eh? Ayun, iliugis Dudong ba? Guys. Ang dakong tawo guys. Ganan kay siya matulog anang dira ng katingguuta. Una iyang tulganan diha. Puta na. At least sudlan ang kuan ni Dodong tiyang. Sino din? Dodong? Dili na ka? Dili na si Dudong. Gamay na rin nabilin. Oh, dara bots, oh. Hutda bots, oh. Nga, kay para di masayang. Ay, kay nagkaon na gid si Bots. Very good na si Bots. Tiloko na to ang plato kay sayang. Guys, hello ka doon. Sayang doon. Ana, si George sa sulod. Si George rin mo. Tilok, ani. Na, si George diri. Hali, George, tilok ka, George. Tara, George, Na, tilok, George, guys. Na. Di pang gunita ng plato, guys. Na. Tilok na siya. Sige, mag-hangad-hangad din, Mike. Ha? Sige, hangad-hangad din mo, Mike. Ako yung Mike, guys. Hangad-hangad diri, guys. Hindi rin ka, Mike. Hoy, yung tanikan ako ang Mike. Dagon? Lipat ka ng karol. Nalipat ka po siya. Ano si Inday? Ihi-ihi. Ka-ihi-ihi. Inday. Ka-ihi-ihi si Inday, guys. Naman siya. Ano si Inday? Ihi-ihi. Naman ka. George, gawas na.
Luwas na, George. Ano man na, dagol? Psst, lang ko ba? Paunti ka ron. Hugasan na nako ang plato, guys. Kaya man na sila pangaon. Unya, dapat ako na pimukaon. Mainam sa akong biyabas. Para pagkait, 25, magkakaon ako. Mana? Isang matumba na po niya to ang mao di ay kay diri wala siya nakuan. Magkuan sa tasa kuan guys. Naglibog ko sa akong unahon guys. Libog ko sa unahon ako trabaho. Kari na lang unahon ako ni diari kay mitras napay agas. Kay bisag mawala ning agas. Hugasan ang sana ko nilaan. Baso, mga langga nagtapok na po. Sila man ay magdala og mga liso guys nga kana bitaw ang mga nga manurok bitaw baliti sa kuan guys sa ato ang kisame kana mga kalapati magdala. Mauna nga di mo magabo katong ko dili nato na putlon kay mudako man na muugat na ugat mudako. Ano kinahanglan gid siya putlon. Matay naman itong dito. May ladi na maturok. Ang plato sa itong mga dugay, hugasan. Kaya yun last na atong lamisa. Pagkahuman mukaon sa ako guys, ay ako magsugod og panglimpyo balay. Kay lahi ra ba ko guys, once makasugod ko og lihok, nawa na. Linta ng kaon. Pas mong bitok na to. Na kaon sa tulaan. Ay ta magsugod. Nahon ang kwarto, manglimpyo ko guys, nahon din ako ng kwarto na mo. Ayan ang mga sala. Ang bintana, di sana ako natrapuhan. Kay bago man ako nagitrapuhan. So magkuan pa lang ron, mag 3 days pa lang, dili pa siya abog. Every week man ako na siya trapuhan diyan na guys. Karon man nang kuan ako trapuhan diya, Merkulis. Merkulis man ko nang limpyo ato. Merkulis, Huwebes di ay. Huwebes ko nang limpyo, so Huwebes man ako na siya trapuhan. Guys. Dagol, puyuan ang baba nimo. Sige, pinatok dagol. Guys. Mot na, di na bag anso guys. Uy, nagbukan na itong inuman na. Ito na ng palungon. Guys, ang atuang
ako na talinis man kuan man di ay pusporo. So manata guys. Manata guys. Karon ang lamisan na pod ang atong trapuhan. Di asa kung ana naman dali itong trapo sa lamisa. Ana guys, sa lamisa ta guys. Ito sa ning punon. Sa ning kuanan ang mga sinsiyo guys. Nakain na ba ka to vitamins sa banana no? Wala to kain ng vitamins ba kay gadali-dali na po to siya dito. Five, six, see you. Butang na ko be. Di kay hiyon ko eh. So guys, diri ratataman guys kay taas na tong na vlog. So thank you so much guys sa inyong pag-subscribe sa ko ang YouTube channel, sa paglanta o pag-share like sa ko ang mga vlog. Ug thank you so much sa mga solid supporters in town. Salamat kay sa inyong tanan guys. Ug amping tang tanan, I love you all. God bless. Bye everyone.